ikabalaka sa katawhan sa Misamis Oriental, labi na sa mga lumulupyo sa lungsod sa Alubihid nga magpa-ospital diha sa Misamis Oriental Provincial Hospital OWA Alubihid kay dili apektado ang operasyon niini ug magpadayon gihapon bisan pa man anaa sa tapad ang COVID-19 isolation facility sa Misamis Oriental. Gipaabot ni Dr. Aristotol Betita, ang Chief of Hospital sa OWA Alubihid, ug mausab karon ang gitahasan nga mag-manage sa isolation building nga nahimutang sa left wing sa maong ospital, nga malipayon niya nga gidawat ang responsibilidad sa pag-alima ug pagpadagan sa isolation facility samtang padayon gihapon ang ilang pagtunol sa batakang serbisyo alang sa mga non-COVID nga mga kaso sama sa mga manganak, giatake og sakit ug uban pa. Being the Chief of Hospital of OWA Alubihid, I'm more than happy to accept it, no? Although it takes a great responsibility to run a isolation facility. Pero pasalamat ng gihapon kay dako kayo ning atabang, especially sa taga Misor. If we have our own isolation facility, maka-isolate tag patient, mild to moderate, at the same time makatabang ta, thus helping decongest NMMC. Gipaniguro usab niini nga sukad pa sa bulan sa Enero andam na ang balay tambalanan sa maong sitwasyon. Gani sa pagsugod sa pandemya, ang ilang ospital nagdawat og nagbalhin na og mga COVID suspects ngadto sa Northern Mindanao Medical Center kun NMMC ug kini wala niya nakita isip usa ka hagit tungod kay aduna sila mga protocols ug safety measures nga gibuhat rason hangtod karong panahona nagpabiling COVID-free ang balay tambalanan. Gikalipay usab ni Dr. Betita ang desisyon sa Provincial IATF nga sa OWA Alubihid ipahimutang ang isolation building tungod kay kini accessible og duol sa syudad sa Cagayan de Oro aron mas mapadali ang pagbalhin sa mga pasyente gikan sa NMMC. Out of the 8 hospitals, I think Alubihid is the most accessible sa syudad. No, NMMC being the COVID center, so accessible sa kahit sa city, we can at least be able to accept patients from Misor that are admitted and need to be transferred from NMMC. So, I think one reason nga nung Alubihid ang gipili. Panapost ni Dr. Betita nga walay kinsa nga 100% ang andam niini nga pandemya apan sa kanunay adunay lugar aron sa pagkat-on ug paglambo ug pagtubag sa bisan unsang sitwasyon. Susama sa kamanduan ni Governor Bambi Imano nga dili himo ang problema ug babag ang makapatay nga COVID-19 nga dili ipadayon ang pagtunol og batakang serbisyo ngadto sa katawhan sa lalawigan. Ako si Lambo GNL Bambo alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.